Ang anay. Agka problema si Buyit kung asa magtapat na ay anay. Umagiyon nga, walay kakatugan na ay tangkal. Saan malagi nga di magkaligo lagi? Ang anay daw. Bullshit, ka buyit. Hi guys, maayong hapon. Di ako karon diri sa ilahan ni Madam Juby. Kay mangawat na pudsad ko sa iyahang tanom. Bitaw, charot lang ha. Mag-anak ko sa ilahan ni Utik karon kay mag-update ta. And thank you so much from USA. Atong makita karon kung unsa na ang nahitabo sa ilahang mansion. Nya si Madam Juby Dani nagpahayahay sa iyang duyan. Awa pa nakabit gapon inyo kuryente, Madam. Aw mao man din na da. Gi atupan ra sa kuan. Dagko na ya baboy LG da ni. Inatiman kay ni LG da. Nasi busing ani o. Siksi nga tiki. La dagko na kay baboy ni LG guys o. Kay si LG maayo ginihimuon ban na. Swerte kayo ang makabanada ni kay naa na pud sa litsyon nun o. Tulo ka buok litsyon nun. Yan na ay tulo na pud. Di ay kuan. Upat na pud ka buok. Dah. Tanaw na to yang septic tank. Ang yang halin sa iyahang baboy katong duha ka buok. Aw duha ra ba to LJ? O duha. Kato yung gibaligya? Oh. Mao ni yang kuan septic tank. Kuan ra lugar ni LJ dili nimo ni tabunan? Tabunan? Ha? Dili na. Ni ang baho. Wala bay baho. Ha? Wala baho. Way baho mo kuan kung ingana ra? Ang ako dito kay septic tank. Dili na akong tabunan kay kung agkuha ko sa abuno, diha ra ko kuha. Dani ra ka mo kuha. Abuno na ko saging ba? Gani. Yang septic tank ari guys. Wala na sakit sa baboy da? Wala man. So pwede na ta mamuhi sa baboy kay wa nay sakit buyag. Kay datong niagi lagi nagkasakit unya. Ang isa ka bakti ni Antinisa, ingani ang nahitabo guys. Duha ka buk akong gibakusan sa kang Antinisa unya. Ang katong akong pagbakus namatay malagi ang katong anay nga naburos kay tungod sa sakit unya. Timing pud sad nga ang ilang baboy ni Antinisa naburos unya nanganak naman. Nya imbis nga duha, isa na lang ang akong makuha kay si Mario lagi nagbuot-buot. Nagkuha siya dito og hiniktan kay kuno mautoy bayad sa baktin nga gibakusan. O tan-awa ra ka bright ha. Pero asa gidala ang manok didto giihaw sa iyang barkada. Sa kauban sa tagay nya ganahan ka. Nya karon isa na lang ang akong baktin makuha. Duha unta tuah. Sayang pero unsa unta man nga bright man kaayo. Na si Bossing Dani guys oh. Nya adto ta karon sa ilahan ni Utik kay bright kay balami kay pulitugo ng utok ba di pagsabot daghan kay yang manok Dani. Lagi lisod pud atong ununan daw kaon-kaonon bukaon ba ka kay ato kaon di man baboy tawwan. Bahala ka diya. Datong niagi Madam Ginoo ko kuan akong manok 19 ka buok basilan unya napagid koy inayan dadto duha ka buok man siguro to tulo ya naapod sa dayon kuan ana ang sunoy Aman. duha ka buok sunoy nangahurot. Aw ba gikaon kuno sa iro ang uban giihaw wa na din ko ganahi. Wa ka na kahibalo og nangaasat ingon. Ha? Wa ka na kahibalo. Wa na. Ang ingon gikaon na kuno sa iro nya agka hibaw-an ba nako kay naay ingon sad nagiihaw. Gidala sa barkada. Giihaw diha sa kuan pag ana sa barkada. Lagi mo ba na do? May nain ba? Hala na lagi mo avocado. Kadapit dito sa pa. Asa man dapit? Ha? Dito. Ayaw kay mo na Malo pa lang nakaunan. Madam ay ni Busing Ilmer na si Madam Malot Dani guys oh. Hindi gadas. Nya, unsa may mga ganap nila diha? Inana na ilang agas inana ra sa ganito. Hala wala pa na hinog ninyo Dani nga nangka Madam.
Wala pa, gulang pa. Ang katulad to. Patsada ni dami nga mga nangka. Lukton. Alukton ni ah. Oo. Patsada ang lukton. Agad ka ba sa lukton? Usam sa ni dani nag-igok-igok. Oo, lain na sa niya. Kinsa man ni tigya? Kaya, pinakabong. Ha? Gano gitangkal man dani? Bago pa? Dili na eh. Kaya man. Saan kong dugbi dito? Lagi. Binako. Sana di ang dinguga. Binako manok. Bakit? Nangadaot imong kuan Madam okay agka Oh, manok. kuanan sa manok da. Bigyan ka na kay manok. Dagan Di bitaw ako sa yung manok da. pulpoy. Lantig na. Kinahanglan siguro dani pataas siya da. Tuna. Maghapon, agluparon, gahapon, ma'am. Agluparon ag tugdunan gyapon nila. Ang ako dito noon wala man kay wala yung mga manok sa Wala lagi. kay mo manok, dili na kay. Wala diya manok na ako maski isa. Baileng! Uy, si Koreana man dito di ayo oh. Ikuan dito, ikuling dito. Si Koreana. Nya aglahos ako dato madam. Ha? Kay siksi nga tiki. Ha? Ayo pagsabay madam kay Domingo ra ba ugma? Buyagan. Naputi di ay? Mo ba? Naputi kuno ko guys, hala. Buyag kay Domingo ra ba ugma madam. Nya anhaon nato sila karon diri. Murag naa sila diri nagkatapok karon. Atong i-raid na pud sad ni ang mansion ni Utik. Kung say mga nausab. No, bongga kaayo ang blessing. Kay flooring day sila karon. Unya. Si Boyet. Hala. Na lampasan lagi kasi naglampas dani. Lang. Si Riluna? Hala, very good. Standby kinagud. Ha? Snack puro maka-snack ang kahuna-hunaan. Di mo yapo kag tambok. Ako ikaw nagtambok. Nya ang balas og kuan, graba ilahan ang gipanghakot-hakot. Ikaw may suot na lima. Suot mo ba? Di ko pakadaog. Sa may inyong gipang si Doy. Nya atong i-raid karon ang sulod. Hala. Thank you kaayo. May gani kay naay tubig. Ha? Hinay kaayo di ay. Lauki na kaayo guys. Nag-flooring na si Bossing Alan. Unsa man ang estimate sa kuan insakto ra? Ang balas ug kuan? At kinanglan kam sa ni siya kuanan ka? Ano yung mga sinintan ni sa kawasako? Nanay budget na siminto? Para kuan kanang unsa na ah? Smooth. Hala bongga kaayo. Ang kada na alan wa man lagi nimo kan ni. Wala ka na. Noy, bili na ko na. Nay budget nimo dana para pinising? Tulor mo ko lang na. So ang napinisingan guys, di ana. Sugod ta dani. Nya ang kani isa pa man lagi. Kanina lang siya. Magbalat ang kanang. Ha? Kanina lang. Side. Do ka na wa na day budget dani di ay? Naan. Nya. Pero dito naman napapisi na ni Luwas. Buti mo ba ko. Wa na nimo ni gikuan di ay. Pero wala ba niya? Napin na siya. Budget na ni. Pagkuman na gani. Murag nalawman ra kayo ni nimo dani oh. Tanawa. Wa libil ang kuan. Dana lagi kita nga sa bilyaw eh. Humukyo ka. Ha? Dana lagi ka sa bilyaw. Ang dani di ay. Kahit ina ni pantukin niya. Usaha na. Nya mga kabilya di ay. Gibutangan ang tani mo. Dini lahos kay budget man na niya. Tuna na to ang kabilya. Gamita. Sayang kayo. Para magud sa ligon kay kuan mo. Dami yung bilyan mo ni. Pwede ra asa. Ada yang tembakan ah. Bilyan. Nalauman siguro ni nimo dani pagkalot oh. Super askaw kina. Tanawa.
Kaya ako, Kinanglan libil ra siya dani oh. Mugidaw na ginako. Dito, wa man na ginalibil na dito. Ang Kanang kuan. Ang flooring dani dito flooring sa kuan. labaw sa gamay. Ang dani po do. Murag na sobraan pag kuan. Kot-kot. Yan diri guys. Di ana. Mao ni ang pilmero na kuanan pinisingan. Kani siya dani. Pinisingan siya. Unya atong i-check na pud sad ang diri sa kaduhang kwarto. Kani okay naman ni siya na pinisingan naman. So dirita sa ikaduhang kwarto. Ikaduhang kwarto na pinisingan na pud sad siya. Okay na. Finished product. Finisingan na. Unya naa na pud sad. Jealousy. Kano saan ni gitao di mo jealousy di Alan? Mga adlaw pag manana. Ang pikas na ni gapon jealousy. Nana. Nakakuha na dai mo dito. Gigapitan ako. Maayo noon. Unya. Diri na pud sa ta sa pikas. Kwarto. Labungga kaayo. Ay maglisod man tag. Agoy, kubayot pasig mga. Di ara. Already finished. The finishing line. Yan na pod sa jealousy. Nakabutang bintana. Okay. Hala, thank you kaayo from USA. Na okay na ang finishing dani sa kwarto. Nya ang flooring, di ana pod flooring. Bongga kaayo, thank you so much kaayo. Hala, patsada na dyan siya. Diba? Thank you kaayo sa blessing. Hala, basing magsulod ang baktindan eh. Magigitangan ako dito. Sunod agyo. Karon Ang nagsulod di ay dirigyat. suroy. Ang baktin? Oo. Ay balong. Pila ka kuan sa ako ang magamit dani sa smooth? Isa ra. Ha? Tunga. Ngan tunga raman. Ang araw niya. Nagismutan mo yung tili daw. Ha? Kung unang gismutan na ako. Kana sa kilid gismutan ani mo na dana. Labay sa tunga niya. Malabayan mo nila naman. Kaya dani gismutan na lugar ni dani. Wala pa. Tungan pa na. So may gihikay ni mo diatik. Nilang kaya. Naghumba ka? Ha? Init si madam sa tubig di ay para kape. Hala, thank you so much, good. O, diba? Blessing kaayo. More and more blessing. From USA. Nakuan gid siya, nalawman gid siya dani Alan. Kani dani nga side oh. Ayaw ikuan kay para dili lain tan-awon. Nang i-label unta to siya. Sobrang tutot na. Kaya nasubraan sa nadana pagbutang. Kaya di naman imo maapas na dana. Kinangan pa sa nasin mo si Apson dana. Magkislaob na imong agi dana. Ha? Kuha na. Ganun naman pupuntahan mo ito. Gini na. Giyon sa ni Buyit? Pupuntahan niya, gini niya. Nagdo ba? Kani dani di ay si Buyit di nag kuan ni? Kasi siya nagpupunta. Murag humok man ang kuan Alan oh. Yuta. Ha? Murag humok ang yuta. Murag humok kon siya ba? Kung sino na niya, tabakan ako na truck, lauman man. Ano, pagkano? Di patsada ang tato imong gibutangan sa kuan Kung sino na niya, yuta na lang. na ang kabilya. May gani kay naasad tubig. Why mulula nag-anak dire?
Me? Wala ka na imulula o? Wala ka na imulula? Mato ba kayo lula may? Agad to ko sa ubos. Ada bit. Sa Cebu. Ikaw lugar dato rin luna na kuan? Unya nga nung nagundang makadato kung imong gitiwas to dato. Imbis nga wala na kuan ana ang init. May nalasad na para maniwang-niwang gamay. Kinahanglan kung naay trabahoon din ni apil gikag kaswat, apil kag pala. Kay para magniwang sa kagamay, masiksi pud sa katanawon ba? Oh. Daw pagkahumanda na nawa na si Buyit. Nanayati na si Buyit. Daw pagkahumanda na ari Luna, dito na sa dayon ka maglampas. Ha? Kay para mahawan ang kuan na durian. Durian na ba na ni kuan, Madam Pinay Beauty, shout out Madam. Sa imuhang durian oh. Andito ako kay tanuman na to na ako durian isa ka buk. Kay di man ingon to nga luag kay to nga luti. Durian isa ka buk. Nya rambutan isa ka buk. Daw kuan dayon, lansonis isa ka buk. Hoy, dilo na. Dani na dayon oh. Kami sa una nangagi manggudnig lampas, hilamon. Taman siya dito. Daw kani manggod siya lagi, dali ra kay di siya agtubo. Ay, naapa gid ay dito di ay oh. Apa di ay durian. Napa, isa. Ang mauna lang na isa. Ah, pila din ni kabuok durian di. Isa, duha, tulo, upat, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ka durian. Pohon og magkuan ni siya, magbunga ni siya. Daghan na. No? Yan na po sad mangustin. Ito mangustin to island suni. Kana siya guys kang Madam Pinay Beauty na kani nga durian katong lansonis daw kanang mangustin kang Madam Pinay Beauty na gihatag nya gipatanom kay naa sila yuta nya mula gipatsada siya kung agka-monitor ang kahawan kay para ag-ana jud ang kuan ba kana ang durian. Unsa may mga snack tik nag-prepare na ka? Kape. Ha? Kape. Sila. Kape? Ugma trabaho gyapon mo dani? Human na ni ugma karon? Asa palitan lansang? Ay, kumana man na flooring yung nasa kusina dahil na iya trabaho magma. Singa na din duwas na ba? Kaya tambakan. Napa may kuan din alan, napa man toy hollow block iana na lang din to diha oh. Kay para kung kintay kaning yuta puhon maisog dito at least kuan di na ingon nga Ano yung pwede na ginana ang mga parang. Ito nga yung biling hollow block ko. napa man dag asa hollow block. Oh napa man to oh. Daw imo gid sa kuan alan May na semento day. ipailalom nimo ba maskin isa ka hollow block imo ikuan. Lubong. Oo. Isa makasako na kaya. Kay para ligon jud kaayo siya. Nay sa kasako mabiling lugar sa semento. Nya ayaw puti-putiha sa kuan. Ana ang kabilya kay mahimo biya na dihang kuan kay paana ang yuta. Unsa nang tungtong nimo tik? Pag init sa tubig para kape. Sana dili ag siga. Siga mo gina. O yun sa nakakain na. Ginoo ko. Sabi nga pulpog na lagi na ah. Ah, di ay siya maayod da. Di iya man ang gi. Mga Di iya man dia gi. Kurang langsang nilidoy. Asa lansang? Gi street na. So patroli. Anto mo ba? Daw kani apo do nagliki oh. Ngayon man nagliki ni. Diya man ito yang gi kurang langsang. Duk-duk. Gidukdok ang lansang dani. Ay pagka valedictorian po di ay.
Daw ka na ba? Nga nga, nagkaanam naman lagi na siya ka. Ano yan? Ano siya? Durog-durog. Yan ang hulma. Ha? Hulma na. Mo ba? So karon guys, atong tan-awon ang ilahang lami kay nga sudan. Di ba? Itong mahibaw-an ni karon. Di asugod ta dinhi sa ha? Unsa man asapal man lagi na Ikuan na para kuan baboy. Gani. Unya kani ato gining paigot-igutan. Ay, way sulod. Kani murag hinala na ako na Ala, buak ka ka. Di ara. Dili siya guwang ang nangka. Unsay sagol, buwad? Bulad. Alam murag nag-unboxing kag bulad. Lami ra ba ka itong nabuwad? Nindot pud sad subak-subakan, kuha kapako. Nya, gataan, butangan sa buwad. Di ba? Nya di ara mga madams, thank you so much kaayo sa tanan. Blessing sa tanan gyud, daghan kaayong salamat. Di ara from USA. Thank you so much kaayo. Di ba? Kani nga video kay klaro jud tanan. Kuha gyud tanan. So kani na pinisingan naman dai ni siya pod. Wala ginitag gitarong pagpinising kana. Mas may manang kuan kay para patsada pud sa tan-awon. Daw ang didto. Ikaw buyet dili gid sad nimo ag ayohon. Ag salig ka kay dili imo balay. Nya nga ano man ang wala man nimo giayo kani siya Short na sa balas. Hoy. Na short. Wala di balas di ay? Nya nagkaligo ni wala. Buyet. Nagiatot gid siya. Kagana pag hindi mo buyet. Ambi to 500 buyet. Dagan kontrabida ni mo da boy. Kandingon ni si buyet. Ang ayan si buyet bukuraon sa tubig. Para asa man itik? Ha? Para asa man ni? Sagol bang baboy. Kani? Okay naman po ang baboy. Para dili kay ka magastuhan ba, madak-an sa gasto. Pwede ra sagol-sagol. Kauna na siya sa kuan Unya kani dani Alan? Kana nindot to siya pinisingan para dili siya makuan ang kahoy ba. Anayon man gid na. Kana anayon gina siya. Wala na sobra. Hala na ana sad mangga nagting mangga na sad siguro da. Kay mangga na gido kay nabuwak. Kay naa may buwak dani Ag kaunuran ba ni Di lang hanginon. Kani mga bakti ni mutik nanay mga tagya dani. Bagay ko nang duha. Sa daning gitistot. Baligi ay ning duha gi kulirog na naingon naman isa. Nagniwang malagi ni sila. Nagniwang malagi niya. Kana ibaligyan nimo? Or kani may ibaligyan duha kag may kayo? Kuy Ginoo kong muragwan. Lalaki yo. So kaning duha ka gagmay mapalit na siya 600. Nagagmay man kayo. Ay, baliya litsuno na. Litsunon na. Litsunon nya ingani kada ko Jesus. Ang nga gini siya 600. Na kaniyo kay gagmay kayo. Kani madara nig 900. Bitaw ang baboy karon ginuko. Mahal kaayo. Ilaga kada ko 3.5. Kaniyo 5,000. Asa 5,000? Kani. 5,000 ka grabe po sa Sige na ida ko na. palit na ng 5,000. Awa, gagmay kaayo mga baktin. Hoy ngano maka nagkaligo buyit? Pangutan na si Buyet. Ha? Pangutan na siya. Di ako siya siga na di. Ako sulod. Uy Ginoo ko ay kaligo dadto rang pista. Pila nakadlaw karon. Nya naglangoy-langoy ni siyang suka nagkaligo. O tas Buyet sa. Murag kani si buyit nagliwat ni Alan.
Nga, nakaligo sa maloy. Aw naligo din eh. Nakaligo sa maloy pagkahapon. Sigang ba kayo? Kabog ba ya? Di pataparon ni Otik kung di magkuan. Oh, ano yun? Wild gid siya. Hindi siya makatapad. Magid. Pero si Buyet ibaliwala raman atong istorya. Di man ag paminahon. Ano na kung na siya kaligote basta na nayatapan? Sa pare. Labon kay kanang anay diha o nang hayat-yat ng tutoy. Imong taparan. Agon sa ka adjust ka? Tubig Ice lang. to sila. Ha? Ginan mo sila sa ice kay Ayos na lang daw kuno. Tubig na lang kay wapas na. Nindot sa di siya tik kung kuan. kung Kung mahimuan na dana og kuan, kadiha ipangbalhin na ni mong mga tri-tri. Kinahanglan na ay mong mga tri-tri para kani dani limpyo ni dani. Para once kung maghikay ka, mahugas sa plato, limpyo. Uy, kani alan ba? Pwede man siguro ni siya mahulmahan o kuan kay ano? Agdali ra ni siya ka kuan. Ha, lata. Parehas din sa kuan, dapit sa bangkiran na lata na. Gabasa on permi tubig. Mao gani pwede ni siya anaan sa kuan o, semento o. Maskin ana lang ba kay para di gyud ingon nga mabasa siya. Apil to pikas dato. okay ka basta ang sarap ko. Gani. Okay na guys. Lang lamisa na diri gi-transfer diri na lugar mo kaon. Dili na gani na pamahaw pa nito. Daw i-forma, kung ma-forma na rin siya dani, pwede na dahil diri. Kabakaron pa daw. Daw kuan kanay kay kina kuan man gid yuta pa manidani da. Kung yuta pa manidani, kinalang pag-abot pag kuan dani naa kay trapo. Kay para pag-abot diha di gid ingon nga kuan kay nahulog naman sulod naman ni. Okay na tong sa una nga ingani pa kay pwede ra isulod ang sanilas. Naingana nga simento na. Apil dito. Daw imo sa day ni Dani limpyuhan ri Luna. Ang kwarto limpyuhan nimo. Lagi pag-anha gidayon ko diri ra ba. Lahi ra bagi ko nga video kay ana gitanan, kita gitanan, wagi nga tapsing-tapsing. Kita niyo din siya. Unsa man yan? Butong? Nabay nang kami. Ha? Nay nang ka. Di man kuan buwang. Kuan man Pag gusto ni ka tayo. linghod man nga nangka. Linghod pa nga nangka da. Ako rin kape din ang? Agsumba. Kape? Napa? Kapi ko no, nagwata si Buyit di ay oh, mao di naglingkod-lingkod na siya. Tubig. Ginoo ko. Coffee is life daw na nila. Balay ba nga nasunog sa baling mga maestra nila ni Alchil? Ngano nasunog man nga ha? Maestra nila Alchil sa Aduan. Ngano nasunog man? Pagkabukuan, nasunog. Namatay ko na. Ha? Namatay. Ang inahan sa Ko, Bransuela, ang maestra. Dapat man sa balingwan? Sa pinig. Dapat larasin ba? Unya, Buntag. Nako niya, namatay gani Britso ang inahan. nasunog yun? Oo, ang dua ka bata. Natrap siya ito sa banyo. Unsa man dako day nga balay? Ang balay. Unsa awa pa may bawi unsa ihang dan sunog? Hala, Dako ka nga balay. nasunog. Delikado pud sad nang ingon ana lagi. Na makasulod ba day dito? Makasulod ba yung bumbiro? Taas mo kayo. O sa bumbiro. Kana very good kay si Rilona guys kay siya ang naghakwat sa kuan. Oh. Siya ang naghakwat sa Minasa. Kana kay para maniwang ka. Dili man kabalakan si Buyet kay ngano naaman ni 500 kay gihatagan ni 500 para sigarilyo. Karon katong niaging adlaw.
Ha? Pakaligo mo tapos yung naligo. Okay ra. Okay na lang. Kay Kay siya may siya may nagkuan. Masa. Dili sad sayo ni ani gid. Masa man may tapon. Arumayan ang pagkatulog meron din. Mm. Yan, kaya may tubig na aman lagi. Ha? Karon ang schedule sa inyo dari madam pag-agas? Karon ug gahapon. Kislaw gid si Alanda. Nyang diri sa isa. Bisa na siya mapasan? Basta ang drop. Ha? Kanang drop niya. Kanang drop niya. Kay na, tanawa. May kuan na mapandol siya kay kuan man di man lahos. Dapag basa-basa na senyorita. Ay, sugo man ko. Taas kay mo apsunon. Aw pwede raman sad kana radana dapit. Da. Di lang nimo ipakuan danaw balag mag Mura na siya da nagmagbukdo. Kung apso nimo tawan dani oh, bukdo gid siya. Drop ka og. Ha? Kani ang drop. Yeah. Labian siya kuan. Sa bukid na tahimik, doon siya lumaki. Si Maya Mia, ngiti niya'y wagi. Simpleng buhay lang, sapat na sa kanya. Araw ay payapa, puso'y masaya. May kunting problema, dumarating minsan, pero di siya sumusuko. Tibay ng isipan, hangin sa palayan, dala ay pag-asa. Sa bawat umaga,
bagong simula. O maya-maya, manatiling masaya. Huwag mong hayaang may lumuha, Mario, pakiusap. Huwag mo siyang bigyan ng stress, para tuloy-tuloy ang kanyang sweetness. Bawas-bawasan ang inom mo, please, para kay maya-maya. Keep the peace. Sa dapit hapon, siya'y nakatanaw. Mga bituin sa langit, tila sumasayaw. Kahit may ulap na dumaraan, alam niya bukas ay sisikat din ang araw. Mario, pakinggan mo ang tibok ng puso. Pag-ibig ay alagaan, huwag gawing gulo. Konting lambing lang, sapat na sa kanya. Sa bukid na tahimik, ligaya'y nadarama. O maya-maya, manatiling masaya. Huwag mong hayaang may lumuha, Mario, pakiusap. Huwag mo siyang bigyan ng stress, para tuloy-tuloy ang kanyang sweetness. Bawas-bawasan ang inom mo, please. Oh, oh, maya-maya. Yeah, yeah, yeah. Keep the love strong. Bawas inom, baby, para kay maya-maya. Sa tuwing pagpapahingay, simple pero masaya. Yeah. Oh, maya-maya. Kinahanglan kanunay si Utik magutan sa nangka. Kay si Rilona, di man bation og kapoy. Oh. Kondisyon kay lawas, di na siya gusto ngagundang. Ingon pa siya sa iya tatay nga humanon ta jud ni karon tay. To. Oh. Grabe lang mga gamay. Lang na mato lang. Uy, sa nagaman si Tian ba? Six packet na day. Ayang lawas ni Rilona iyahang tiyan og yang tutoy nag pariho na kadako. Datan na to si Rilona ho. Dek. Mas mailagi na mag-utan kanay sa nangka niya subakan sa buwad. Oh. Da. Da. Oh. Puno diretso. Oh. Be. Oh. Oh. Sus. Walang siksi na kay kalang mo? Kana nga exercise? Ibang pagid lang. Gidiritso na lagi to alan. Ha? Ang? Wa na masaha? Ano ba? Nara may tubig dirilan lang. Diretso na lugar na ah? Pan bata bunan tong laom kayo. Ha? Nag-abunuhan ng laom kayo. Pagkadong? Pagkadong? Bigyan ito bigyan. Ano ba? Yeah.
Kape sa ituyit ko. Buyit. Kape sa buyit. Lakaw na buyit. Oh. So, ugma guys, ato ning mahibaw-an, ugma, makita na po nato ni ugma kay murag muuli na ko kay nagdagom na sad. Na dagom kaayo diha oh. Dito dagom na pud sad kaayo. Diha dagom dito, dagom. Murag na magoy bagyo. Low pressure. Ay naa day paabot. Nya, pamanahuman. Ambot lang dani og mahuman ba ni nila karon. So balik na pud sad ta og mapuhon kay para mag-update na pud sad ta diri og unsa. Thank you so much kayo from USA. Di ana jud. Nahuman na ang finishing. Ang flooring na pud sad hapit na sad nahuman. Salamat kaayo sa inyong tanan. Tanan-tanan ninyo salamat kaayo sa suporta o blessing. Guys, karon pa ko nakadumdum. Kani di ay si Riluna hubakon. Unya kaganihara na siya nagsalikuan-kuan kaswat-kaswat dana basin basa na iyang likod utik. Oh. Basa na sa singot. Wala nang gilis na siya. Namay lang. Pag abot na ako ingana na ba niya say na. Gilis gani siya bangko ganito. Ila bisa ilagay na. Ah. Basta oh. Ipakuan na kay para mag kuan na kay basig hubakon na sad na ipahawa na diha ipaundang na diha. Paundang na diha. Ang anay. Dili ang butakal. Noy, dili ka problema noy, isa mo kasta noy. Ang butakal. Wala ka mabayran sa Hingan so? Hingan naman. Gula do siminto. Minto. Ala, Kampuni. wa pa bitaw. Payulan. Ala, Kampuni sa kan kapal. napahinayak mo og kuan, basig banlason eh. Kusog ing uwan. Ag ingon guys nga kuan agka problema si Buyit kung asa magtapat. Na ay aday. Anay ni utik. Umag-ingon nga walay kakatugan na ay tangkal. Di na magproblema. Tawa na mga gita uy. Ha? Di na magproblema sa pintay magkita. Unya mag-ingon nga tugnaw na ay trapal. Katawa na lang tanan kay mag seryoso. May katawanan gabi. Tanawa di kautang dito ila ni Ildi. Madang. Ako di ko kautang ila ildi. Oo ko kani si Buyit. Sa malagi nga di magkaligo lagi. Usog na lang ang kuan. Nagkusog na kaligaw. Bitaw guys, mo paingon na siguro kog uli kay basa kita ani karon. Kay ang iya sang Ani na butak guban. palito. Ang imo sang buta. Ano kay guban makaka? Asin gidala kay hadlok na basa. Lagi. Nagikadlok na kuno ka ba. Ang anay. Daw. Bullshit ka Buyit. Di ka magproblema kung kinsay magkasta. Gani. Nana may butakal. Ala nahubag na ba tong bisong. Sa anay. Animal Di gayon. ka magpangita nga. Maginanso-hinanso pa ka. Oh, mag-ingon gani unya gabi ang anay. Igok, igok, igok. Ato na yun sa ipon. Ang unsa. Igok, igok. Igo. Di ba kay mag-ingon gani makapamati kayo unya nga mag-ingon nga igok, igok, igok. Sa ipon na dayon. Bullshit ni ka Buyit. Pati si Elmer na kakatawa. Di na problema sa inanso at Oh, Ginoo ko. siya ba yung una mo pili? Ay, para sa manang jubi. Madam.
Wa man joke ra man naa. Gani. Nga magkakatawa ta kung magsineryos ta wa may ayo. Mao gani. Kan ba na ato? Ala nagabo na jud. Impas na taan. Lagi ba to